Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog ang kasing-kasing ko. Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Ang kalinaw maanaa kaninyo. Nindot kani siya nga pulo nga diin ato madungog nga diin. Ang kalinaw anaa kanunay sa inyong balay, sa relasyon, sa bisan asa nga aspeto sa kinabuhi, sa panahon nga matulog ka, sa panahon nga mumata ka, anaa kanunay ang kalinaw. Pagkaanindot ani nga kinabuhi a. Apan dili nto malikayan nga kung naay kalinaw, kumawala ni siya, ana ang kagubot. Na mga problema taga-adlaw, na mga pagsulay taga-adlaw, na ang mga bati nga mga sitwasyon na moabot sa atong kinabuhi, makaingon ta nga usahay na ay panimalay nga puros na lang away, gubot, wala na'y kalinaw. Kung anhi ka sa lugar sa mga kaning dugol kayo ang mga balay, nga diin inagmata na nimo ang mga silingan kay kusog na kayo, kusog kay mga rap, mga labay, nga buak ng plato, nagtigingting ng mga kutsarag, mga tinidor. Way kagubot. Away ang ginikanan ngadto sa anak magtinubagay, mga bati nga istorya na ipamalikas. Kung anhi pugkas dato pud kaayo managigsuon, inagkamatay nas ginikanan, bati kay pamalandungon tungod kay mag-ilog sa kwarta o gikalimtan ang panagigsuonay. Wala na noy kalinaw. Ay mga tao nga moingon nga ganahan kog kinabuhi nga sakto lang. Nga diin dili kayo lisod, nga dili ko matintal sa pagpangawat, dili pod kayo dato nga diin makalimot na nun ko sa Ginoo. O di ba ka dato nga murag tanaw na ko sa mga tao ubos na nun kaayo. Ganahan tag nindot nga kinabuhi. Apan ang pinakanindot kaning kinabuhi nga naay kalinaw. Og mao na siya ang atong hisgutan karon. Maghisgot ta mahitungod unsaon man
Unsaon man nato pagkabaton niini nga kalinaw. Ang kalinaw nga akong ginahisgutan, wala ni siya makita sa mga butang nga naa sa kalibutan. Wala makita nga kung makabaton ka niining butanga, nindot nga butang, nindot nga kutse, nindot nga balay, nindot nga higdaanan, daghag kwarta, ana-ana kay kalinaw. No. The more nga makabaton ka niining mga butanga, the more nga walay kalinaw ang imong kinabuhi. Nga naman, tod kay ganahan ka nga lain na sad, bag-o na sad, ganahan ka matagbaw sa imong kaugalingon. Ug kana siya dili na siya kalinaw. If naami Biblia, palego ablidia sa libro sa Juan, Juan kapitulo 20, versikulo 19 hantod sa 23. Balik ko nako sa libro sa Juan, sa Biblia, sa libro sa Juan kapitulo 20, versikulo 19 hantod sa 23. Akong pagbasahon diri sa Bisaya sa libro sa Juan kapitulo 20 bersikulo 19 hangtod sa 23 nagaingon ang kasulatan, sa pagkakilom-kilom na niadtong adlaw nga maoy unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinun-an og gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila, maingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw or maanaa kaninyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, unya gihoy pa niya sila o giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyang nga pulong. Sa dili pa nato tukion pag-ayoon sa ang mensahe sa Dios niining adlaw ug para kanato, tugutan nato nga diin ang balang Espiritu Santo mo'y mag-aabli sa atong hunahuna, magapahumok sa atong kasing-kasing, nga diin atong masabtan ug atong makuha ug atong maaplikar ang pulong sa Dios nga atong madunggan karon. So mga itagtabang sa Ginoo, magampo sa ta. Ginoong Dios nintaknaa, salamat o Dios sa kahigayunan nga kami usab magatuon sa imong pulong. Salamat Ginoo nga diin ikaw o Dios anaa kanunay nagpahinumdom kanamo ni bisan pa karong adlaw Ginoo. Tugoti Ginoo nga samtang magatuon kami sa imong pulong, tugoti Ginoo nga diin imong ablihan ang among tagsa-tagsa kauna-una kakasing-kasing nga diin among masabtan imong mensahe ug among maaplikar sa tagsa-tagsa namo kinabuhi kung unsa man ang imong ipaabot sa matag usa kanamo karon. Tugoti Ginoo nga diin bisan niini nga danlog nga kalibutan, ikaw o Dios mahimaya sa tagsa-tagsa namo kinabuhi ni bisan ako ubos nimong alagad gamita ang ako mga ngabil sa pagsulti sa imong mensahe nga diin madunggan sa imong mga katawhan nga naay gahom sa kausaban gikan og diha sa panglihok sa balang Espiritu Santo. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Hesus. Amen. Di ba nindot kayo ang kinabuhi nga naa ang kalinaw? Atong makita sa kalibutan na mga pamilya nga grabe kagubot, di ba? Walay kalinaw, managigsuon, mag-unay, mag-away, magpatay, o bisan unsa naman diha, magdinautay, ginikanan ngadto sa anak, o di ba ka managhigalaay, di ba? Kung ato makita nga naa ang kagubot, na wag tang kalinaw, unsa may resulta niini? Unsa may rason nga nun naabot ang kagubot nga nun na wag tang kalinaw? Usara jud, mao ni siya ang sayop sa tao. Kung ang tao dili masayop, nindot ang dagan, di ba? Nindot ang dagan sa kinabuhi sa matag usa, kinabuhi sa tao. Mungon kag kaning tawhana wala siya masayop, tapos kaning tawhana wala pud siya masayop. Pero kung unsay gibuhat sa usa, nasayop niya pag-interpret o nasayop niya pagkuha ang mensahe sa iyang gibuhat. So tungod niya na natin gitawag og walay pagsinabtanay or misunderstanding nga na magsugod ang away. Then kung moadto ta sa another
kaning level pod sa maong sayop mogamit ta og kaning sayop gid sa tao nga nasayran sa tanan. Mao ni siya ang sala. Ang sala mao'y nakaguba sa kalinaw nga gihatag sa Dios sa matagusa. Sa sinugdanan pa lang nindot kayo ang gibuhat sa Ginoo. Nindot kayo gibuhat niya ang kalibutan, gibuhat niya ang tao, nindot kayo. Tungod sa sala naabot ang kamatayon, mao ni siya ang bayad sa sala. Tungod sa sala naguba ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Tungod sa sala ang tao nahilayo sa himaya sa Dios. Tungod sa sala ang tao na ay kagubot. Tungod sa sala ang tao na wagtangan sa kalinaw. So ang atong sulbaron karon mao ang hinungdan sa maong kagubot. Maong hinungdan unsa ang rason nga diin nawagtang ang kalinaw sa tao. Ug mao na siya ang atong paghisgutan karon. Kung ang kalinaw gikan sa Dios, ang kasamok gikan sa sayop sa tao. Pangitaang kalinaw ayaw sa tao. Pangitaang kalinaw diha sa Dios. Muna uban niya ako sa pagtuon sa mensahe sa Dios. Atong balikon pagbasa, tukion nato pag-ayo ang matag bersikulo sa atong ginabasa kaganina. Ang ato ang mensahe nakita diha sa libro sa Juan, kapitulo 20, bersikulo 19 hantod sa 23. Kaning bersikulo 19 hantod sa 23, mao ni siya ang sitwasyon nga diin si Ginoong Hesukristo nagpakita na ngadto sa iyang mga tinun-an human siya mabanhaw. So sa kapitulo 20, sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 10, ato makita nga diin ngadto sa gilubong si Jesus ngadto sa lubnganan, andin ngadto sa lubnganan is wala na siya didto. Sa bersikulo 11 ngadto sa bersikulo 18, ato makita nga diin mao ning panahon nga si Ginoong Hesus nagpakita ngadto kang Maria Magdalena. Og mao nang atong mensahe karon sa 19 hantod sa 23, mao ni siyang higayuna nga diin si Jesus nagpakita ngadto sa iyahang mga tinun-an. Ug kung atong basahon ang bersikulo 19 hantod sa 21, ang kanunay ginahisgutan ning Ginoong Hesukristo diri, ang kalinaw maanaa kaninyo or maanaa kaninyo ang kalinaw. Bersikulo 19, og sa pagkakilom-kilom na ni ana niadtong adlaw, mao katong unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan o gisirad-an nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo tungod kay gipangita sila. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo ang kalinaw or maanaa kaninyo ang kalinaw or mainyo ang kalinaw. Atong tanawon diri ang sitwasyon nga diin sa bersikulo 19, ang mga tinun-an nagtapok sila dili tungod kay naglipay-lipay sila. Nagtapok sila tungod kay nang hadlok sila, tungod kay gipangita sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Tungod kay unsa man, tungod kay hatagan sila reward, no. Tungod kay lutuson or kubi prisuhon or maabot sa punto pinakalisod ni Jud, basin pamatyon sila. So ato makita diri, grabe ka gubot. Apan kung ato makita sa bersikulo 19, ngano ang mga tinun-an ni grabe man nila kahadlok. Ato nakita sa bersikulo 1 hantod sa bersikulo 18, mao ning panahon nga nabanhaw si Ginoong Hesukristo. Nabanhaw na siya. Apan sa bersikulo 19, wala na kabalo ang mga tinun-an nga si Ginoong Hesukristo nabanhaw gikan sa patay, gikan sa iyang pagkamatay. Ang ilang nasinahuna nga din ang ilang Ginoong Dios si Ginoong Hesukristo anaa pa sa lubnganan, patay, ug mao nang nahadlok sila, tan-aw nila wala nay paglaom. Mao nagipangita sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, nibati sila kahadlok, nagtrangka sila, nanirado sila pultahan, kay nganuman nahadlok sila. Andin tan-aw nila naa sila kahadlok, andin wala pud sila kalinaw, wala sila paglaom. Apan taliwala ni ining tanan, nay usa ka nindot nga panghitabo nga naabot. Unsay giingon diri? Taliwala sa ilaha mitungha si Ginoong Hesus. Ug unsa iyang gisulti? Mainyo ang kalinaw. Kung ato makita, gipalibutan sila sa kagubot. Unsa giingon ni Ginoong Hesukristo? Mainyo ang kalinaw. Bersikulo 20. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid, og nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo.
Duha ka higayon nga diin si Ginoong Kristo misulti mainyo ang kalinaw. Kaya nga naman, atong tanawon sa sinugdanan pa ginasulti ko kaganina nga diin nindot na ang gibuhat sa Ginoo. Naa na ang kalinaw sa Dios o ngadto sa tao. Naa na ang nindot nga relasyon. Pero tungod sa sala sa tao, naguba ang atong relasyon sa Ginoo, nawagtangan ta og kalinaw, napuli ang kagubot, ug mao nang nagpuli ang pagbuhat og mga butang nga kalipay sa tao bisan dili kalipay sa Dios. Nawagtang na ang kalinaw sa tao. Tungod kay mailhan nato nga diin nawala na ang kalinaw sa tao. Kung makita nato nga diin kaning tawhana, wala na niya ang kalipay diha sa Ginoo. Puros na lang kagubot, puros na lang kasamok, puros na lang problema. Mas makita nining tawhana ang mga problema, mas makita niya ang mga bati nga panghitabo, mas makita niya ang mga bati nga mga pagsulay nga nabot sa iyang kinabuhi. Kisa unsa ka maayo, unsa ka dako ang gugma og kalinaw sa Dios sa iyang kinabuhi. Apan ato nakita diri nga diin ni bisan pa kani mga tawhana mga tinun-an ni Ginoong Kristo na mga problema. Ato makita nga din wala nagpasagad, wala mibiya ang Ginoo sa ilaha. Ato makita diri nga din ana ang Dios mipakita taliwala sa ilaha. Taliwala sa ilang kahadlok, taliwala sa ilahang mga nawagtangan lang silang paglaom, taliwala sa ilaha ni ana. Nagpakita ang Dios pagpaila nga din unsa iyang gingon mainyo ang kalinaw. Mao na nga din bisan unsa pa ang mga nahitabo sa kinabuhi sa tao, sa tagsa-tagsa nato kinabuhi, ang Dios na sayod ni ana, ang Dios na sayod sa imong problema, ang Dios na sayod sa imong nga sitwasyon karon, nasayod ang Dios ni ana. Tuguti nga din ikaw mismo muduol sa Ginoo, itugyan na ang problema, isulti na sa Ginoo, isugid ang tanan nimong kabalaka, isugid ang tanan nimong kasakit, kabugaton, isalig itugyan sa Ginoo. Tuguti nga din ang Dios mo'y maghatag nimong kusog. Tuguti nga din ang solusyon sa Dios mao'y mahatag sa imong kinabuhi. Dili tungod kay sagad sa mga tao mapakyas o sagad sa mga tao grabe kadagko ang mga problema. Dili man tungod kay grabe na jud kadagko ang mga problema nila. Kung ato siyang tanawon, dagan sa mga tao na ay gagmay nga problema, apan tanaw nila kaya ra man siya nga problema tungod kay gagmay ra man. Ilang paningkamutan nga masolbad ning problema nga wala ang tabang sa Dios. Kung mapakyas ni sila, anhin na magsugod. Problema, wala na solbad, natabunag problema. Ang problema, wala na solbad ang problema. So mao na siya ato nga makita karon nga din kung ganahan tag kasolbaran, muduol ta diha sa Ginoo. Ang kalinaw anaa diha sa Ginoo. Apan atong timan-an diri nga diin tinuod nga diin ang mga tinun-an naa sila sa kahadlok, naa sila sa nawagtangan na sila paglaom, nagpakita ang Dios og naabot ang kalinaw sa ilang kinabuhi. Ug atong makita diri wala lamang nga diri lamang kutob ang tanan. Wala nagpasabot nga diri ra kutob ang istorya. Unsay giingon sa Dios? Ang giingon diri nga gipadala siya sa amahan og unsay yang gingon? Siya usab magpadala kaninyo or kanato. Ang gusto ipasabot sa Ginoo mao ni siya. Unsa may inyong nasabtan karon? Kung nailhan ninyo ang Dios, na witness or nakita ninyo or nasinati ninyo ang kamaayo sa Dios sa inyong kinabuhi, kung naka-experience mo na sinati ninyo ang gugma sa Dios, kung nakita ninyo or natagbaw mo sa grasya sa Dios, kung nasabtan ninyo ang kamatuoran nga gikan sa Dios, kung nabatunan ninyo ang kaluwasan nga libre nga gikan sa Dios, kining tanan wala lamang o diri lamang kutob kung asa dapat o diha ramang kutob sa inyo ha. Ang mensahe sa Dios nagaingon, kung nabatunan ninyo kini, si Ginoong Kristo gipadala sa amahan, o si Ginoong Kristo mo padala sa mga tao, ngadto sa mga tao nga wala makasabot o ngadto sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Tungod kay bati man kayo paminawon nga diin kung naay mga problema, ikaw relax lang kay ka tungod kay nasayod ka nga na ang Dios kuyog sa imuha. Nasayod ka nga diin taliwala niining tanan ana ang Dios nagauban sa imuha. Nasayod ka niini. How about kato mga kaigsuuna nato nga wala jud na kaila sa Ginoo? Kato mga kaigsuuna nato nga walay relasyon sa Ginoo. Di ba? Nga diin halos na lang bisan kadugo magpatay na lang tungod sa kwarta or tungod sa kabtangan or tungod sa bisan unsa na lamang nga rason. Di ba mas nindot nga din mabatunan pud nila ang kalinaw nga gikan sa Dios? Di ba mas nindot nga din matagamtaman pud nila, masinati pud nila ang kaluwasan or ang kalinaw nga gikan sa Dios?
Ug mao na siya ang atong ginabuhat karon nga buwan. Karon nga bulan, nag-series ta about mission. Unsa may mission nato mga Kristohanon? Ang mission nato kini, atong ipaabot ang kalinaw ngadto sa ubang tawo nga walay kalinaw sa ilang kinabuhi. Laktod nga pagasulti ngadto sa mga tawo nga walay relasyon sa Dios sa ilang kinabuhi, atong ipaabot sa ilaha ang nindot nga kaluwasan, ang libreng kaluwasan og grabe kadako nga gugma sa Dios og ang pagpasaylo sa Dios. Atong ipaabot sa ilaha kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi, atong ipasinati pod sa ilaha unsa ang nasinati nato nga gugma sa Dios diri sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Mao na din matag usa sa atoa nga nakabaton sa kaluwasan, matag usa sa atoa nga nakabaton sa kaluwasan, matag usa nato gitawag sa Dios o gipadala sa Dios nga diin mosulti ta atong ibuka ang atong mga ngabil, atong isulti kinsa ang Dios ngadto sa mga tawo nga wala pa nakadungog sa pulong sa Dios. Wala nagpasabot nga din ang pastoray mao'y mosulti, ang pastoray mao'y mo evangelize, ang pastoray mao'y mo share, ang pastora no. Kitang tanan, unsay giingon diri? Kamong tanan nga nakabalo, nakaila, nakadawat sa Dios sa inyong kinabuhi. Kitang tanan tagsa-tagsa nato obligado nga mosulti sa mga tawo ngadto sa mga tawo nga wala pa nakaila sa Dios. Pero ato ni siyang tan-awon nga trabaho nga dili sa ingon nga nabug-atan ta or obligado ta or ato ni siyang tan-awon nga din tungod kay nasabtan nato kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi, tungod kay nasabtan nato kung unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi, tungod kay grabe kadako ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi, nga kaya man gani sa Dios mamatay ngadto ibabaw sa cross para sa tagsa-tagsa nato, para sa kapasayloan sa atong mga sala. Atong buhaton kini nga mosulti ta ngadto sa mga tawo. Dili tungod kay napugos ta, kundi atong nasabtan kung unsa ang gugma sa Dios. Atong nasabtan kung unsay gibuhat sa Dios o kung unsay gibuhat sa Dios, namatay siya para sa mga tao, para sa kapasayloan sa sala sa mga tao. Ug mao ni siya atong trabaho. Atong isulti unsay gibuhat sa Dios ngadto sa ubang tawo nga wala makadungog sa mensahe sa Dios. Atong isulti ang maayong balita ngadto sa mga tawo nga wala pa makadungog kung unsa or kinsa si Kristo o unsa ang gibuhat ni Kristo para sa ilaha. Mao na nga diin sa bersikulo 22 nagaingon, gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Mao ning panahon na nga diin wala mingon ang Ginoo nga diin ipadala ko kamo tapos kamo lang. No. Gihuypan niya sila or gihatag sa ilaha. Unsay ato mabasa diri? Ang Espiritu Santo. Laktod nga pagkasulti, ang tao nga naay Kristo, naay Dios sa iyang kinabuhi, naa nagpuyo sa iyang kasing-kasing ang Espiritu Santo. Kita tagsa-tagsa sa tua nga nakadawat sa Dios, sa atong nakadawat ni Ginoong Jesucristo sa atong kinabuhi. Tagsa-tagsa sa tua gipadala sa Dios ug tagsa-tagsa sa atua nagpuyo ang balang Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Sa panahon nga mosulti kita, ayaw ka balaka tungod kay dili lamang ikaw lang. Ana ang balang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Nagsulti ka kuyog ang balang Espiritu Santo. Nagmission ka kuyog ang balang Espiritu Santo. Imong gisultihan ang mga tawo nga wala makaila sa Dios, kuyog ang balang Espiritu Santo. Kuyog ang Dios nga maoy nagpuyo sa imong kinabuhi. Munang ayaw ka balaka. Ang balang Espiritu Santo anaa ka nato. Pagpailangan din ikaw panag-iya sa Dios. Ikaw panag-iya sa Dios. Bisan unsa pay mahitabo sa kalibutan o sa kinabuhi, ikaw panag-iya sa Dios as long as anaa ang balang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. O sa kinalasan nga bersikulo, sanglit gihatag naman ang balang Espiritu Santo unsay giingon diri, kun pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab
kini pasayloon. Wa nagpasabot nga diin ang kapasayloan nagikan ni ini mga tawhana mga tinun-an ni Ginoong Jesucristo. Ang gipasabot ni ini nga mensahe sa bersikulo 19 hantod sa 21 ato makita nga diin nagingon ang pulong sa Dios mainyo ang kalinaw or maanaa kaninyo ang kalinaw. Nabatunan ninyo ang relasyon sa Dios. Sa bersikulo 22 nagpakita nga diin dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo naa na sa kinabuhi ni ining mga tinun-an ni Ginoong Jesucristo. Nagpasabot ni ini anaan na nila ang kalinaw, anaan na sila relasyon sa Dios, nakabaton sila sa panalangin sa Dios, o anaan na nila ang balaang Espiritu Santo sa panahon nga masulti sila tungod kay gipadala sila sa Dios, dili tungod kay nagbuot-buot sila nga lakaw sila, kundi gipadala sila sa Dios nga mosulti kinsa si Kristo sa ilang kinabuhi o kinsa ang Dios nga maoy nagsakripisyo, maoy namatay ngadto sa cross, magpaula sa iyang dugo sa pasayloan sa mga sala. Kung ato makita diri nga diin nag-ingon diri nga, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini, kung dili ninyo pasayloon, ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Ato lang ni siyang ibutang. Unsaon man, pag hinulsol sa mga tao, nga wala makaila, wala makadungog sa pulong sa Dios, kung walay tao nga masulti sa ilaha. Mao ni siya ang mensahe. Unsaon man, nga maabot sa punto, nga kining mga tawhana nga walay relasyon sa Dios, maabot sa punto nga maghinulsol sila, kung una sa tanan, walay tao nga misulti sa ilaha. Mo nang punto nga diin gipadala kita sa Dios sa ilaha, nga mosulti kita kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi o para sa ilaha nga diin makabaton sila sa libre nga kaluwasan para maghinulsol sila sa ilang mga sala, para makabaton sila og libre nga kaluwasan, para makita nila kung kinsa ang Dios sa ilang kinabuhi. So kung ato makita diri, ang duha lang ka punto. Una sa tanan, maghisgot ta mahitungod sa kalinaw. Panduha, maghisgot ta mahitungod sa kapasayloan sa mga sala. Balikon ko, nindot kayo ang gibuhat sa Dios. Nahimo siyang bati o naguba siya o nawagtang ang kalinaw tungod kay ang tao nakabuhat siya sayo patubangan sa Ginoo. Ang tao nakabuhat og sala. Apan ang Dios naghatag siya og solusyon, namatay siya ngadto ibabaw sa cross sa kapasayloan sa sala para ang sala pwede na siya nga mapapas o wala siya gahom sa kinabuhi sa tao kung siya mo dawat ni Kristo isip ginuog manuluwas sa iyang kinabuhi. Para kung madawat niya si Kristo isip ginuog manuluwas sa iyang kinabuhi, mabalik ang kalinaw sa tao ug mabalik ang iyang nindot nga relasyon diha sa Ginoo. So unsa may imong gipaabot? Dawata ang kalinaw, dawata si Kristo isip Ginoong Dios og manuluwas sa imong kinabuhi. Magampo ta. Ginoong Dios ninintak naa, salamat Ginoo nga diin ikaw kanunay nagpahinumdom kanamo nga diin ikaw o Dios maoy nagbuhat sa tanan nga diin mahimong libre ang kaluwasan. Salamat Ginoo sa pagpahinumdom nga diin tinuod o Dios nga ang tao napakya siya. Apan salamat Ginoo nga diin dako kay mong gugma nga wala ka nagpasagad sa imong mga katawhan, nga wala ka nagpasagad sa mga tao, ikaw mo'y naghataw og solusyon para sa sala sa mga tao. Nagaampo ako Ginoo sa bisan kinsa man karon Ginoo nga di nakadungog sa imong mensahe. Kung nakita nila silang kaugalingon nga di wala pa sila relasyon sa imuha, Lord, nagaampo ako nga diin tabang sa gahom sa balaang Espiritu Santo nga diin magapanilhok sa ilang kinabuhi ug ilang masinati Ginoo ang kahuyangon nga diin makasulti sila nga nagkinahanglan sila Dios sa ilang kinabuhi. Nga maabot sa punto nga ilang madawat nga ikaw ang Dios sa ilang kinabuhi. Maabot sa punto nga diin ilang dawaton nga ikaw ang Dios o manuluwas sa ilang kinabuhi. Tugoti Ginoo nga diin sa ako mga kaigsuunan karon nga diin nabugnaw sa pagpangalagad, nabugnaw sa pagsimba, ilang relasyon sa imuha. Lord, nagaampo ako nga diin pinaagi Ginoo sa tabang sa imong balang Espiritu Santo, mabalik Ginoo ang kainiton sa ilang kasing-kasing sa pagpangalagad, sa pagsimba, sa pagbasa sa Biblia, sa pagampo, tanang buluhaton sa simbahan, mabalik Ginoo ang kainiton. Og tugoti Ginoo nga din imo ibutang sa matag usa sa imong mga kanakan karon ang kaning kainiton sa pagsulti or pagsangyaw sa imong maayong balita ngadto sa mga tawo nga wala pa nakadungog niini. Lord, nagaampo ako nga din ikaw Ginoo padayon magaprotekta sa tanan Ginoo nga mga missionary, sa mga pastors ug sa tanan Ginoo mga tawo nga nagsulti sa imong mensahe. Salamat o Dios nining tanan, salamat sa imong mensahe ug amo kang daygon pasalamatan, ibayaw ang imong ngalan sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na
katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo, mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka.